Kay lagi bulan man sa Agosto, unya nagdugdug man og ulan gahapon, sa ato pa tigligbos karon. Og wala lagi gyud ko masayop, mga kapobre, nga sa unahan makakita gyud mi grasyas kinaiyahan. Tara. Tara. Basi ko naon. Tara. Ala, dagko kaayo. Kaswerte sa kabuntagon. Kay daghan kita nakuha grasya. Pak. Tara oh. Ano, duha pa ka buok. Hala, dugwa oy. Ingat. Nga na mga Lord. Tara, pakita ko uhong. Wala daluga uy. Patay. Ah. Woo. Og bisan pa man ang ngayandak na uban, padayon gyapon ta sa unahan kay ang kapapa na pud nga balanghuyan. Kay nakahinumdum pa man ko nga napa man to'y sobra nga among giputuhan. Kadiin-diin na gyud mi panguha balanghoy ani, mga kapobre, bisan kinsang silingan maagian. Amo po nang bayran kay kinahanglan man migdaghan kay lagi magbudbud man. Basta gani makita na akong papa magdaro, mga kapobre, sa una bata pa ko muapas gyud ko. Og hantog karon dili na ko malimtan nga akong papa perti gyud sukua sa kuha sa una. Kay kanang daro biyaan ra na niya dira sa kamaisan ug moinom siya og tubig. Unya ako lagi gusto man ko makat-on, akong ginagidrive niyang daro nga walay pananghid niya, pasti lang na utso bitaw na kanaigo sa badaw hasta namang bunala. Dili po na ako malimtay nga sa una tagahuman niya daro mahangyo gyud ko niya nga ako yung patunas kabaw tustunaan kay lagi kining bata patahangol man tayo sakay-sakay. Og diri na tas punto, mga kapobre, sa among kinabuhi karon, mga kapobre, nga naa gihapon ang mais. Ibulad ta nig tiwas karon adlaw aron makapagaling ta kay perting lamias pino nga bugas risag law oy og bulad. Bitaw nganong lig-on bitaw kay busog ning mais kaysa ning humay, mga kapobre, nga ako maghaw-ang jud akong tiyan mo kaog humay niya si mama po kay murag kabuhion. Siguro naanad man gud mi nga mais gyud among konsumo sukad pa sa una. Di pod paulahi ang tik-tik sa mais, mga kapobre, nga perti man gyud ko lumiyang lugaw, labi nag naay ginamos, butang ag suka. Na makaingon jud ko, mga kapobre, bisan pag unsa kalayo na imong maabtan, ma-afford na nimo tanang mga nindot ug lami nga sud-an. Pero di gyud pod nimo ikalimod nga mangita gyud ka sa imong sa una nga naandan. Labi na sa panahon karon nga kamahal na ang palaliton. Unya nagpuyo pa gyud ka sa syudad karon, makaingon jud ka, may pa man dito sa amo, may pa man dito sa bukid kay makapangutlo ra man tag kamunggay sa silingan. Ang syudad gyud lisod gyud kay puy-an ug wala gyud kay kwarta. Perti gyud paita kus ni agi na gyud ko ana, mga kapobre, nga sus mopalit ko kamunggay balik 5, dili gyud sugot og 5 kay jis gyud. Pero lagi bisan makakaon na ta diri sa bukid, mulangyaw man gyud ta dito sa syudad kay lagi manimpalad. Kay lagi gusto po ta makahawas kalisod ba kay lisod di gyud puk eng bukid. Labi na atong ginikanan tiguang na, wala nay kaya, kinsa pa man day maning kamot para nila, di kita og ingon pa nila, habang may buhay may pag-asa. Daog ma. Dai. Pangka bitaw ko suong. Sige. Ah, sabog ata ni ay. Ay sis kagaan. Noy, dala na sa ako, Noy. Ugata ni. Okay. Ata. Kusgan pamlay ka na ako di ang tabaghaka ka. Kay, tumo kay sinilas. Nay, mura pa si Pande. Agay. Murag si Agay, agay. Hagdawan no. Gikan na ng hagdaw. Mura na si Pande. Mayo hapon sa tanan. Kay bati man kayo bangon. Si, dayogi sa papa be, baliling. Sige. Sige, pa. Tara pa. Pagkanta. Gawas gina Sige pa. Sige. Sige pa, sige pa. Sige. Sige, sige. Karon pa ko gano'n mabukantas papa. Mingaw ha. Ah, sige. Sige pa, sige pa. Wata talaga. Ay katawa. Sige pa, bugata. Mura mo si Undo. Sa Sige pa. Layo di man tumpag rin. Tumpag. Ora mga ora Bruno. Mutya ka ana. Kita. Lang, lang, lang. Ikaw baliling hindi makita. Mutya ka. So, balik-balik, ora siguro. Ora mo. Oh, siguro. Dili, wala si papa ka marong kanta, noy. Ah, di ka bawal kanta. Okay, taod-taod naman tong gitak ang nato tong budbud, mga kapobre, ato dani tan-awon og naluto na kay hapon-hapon na ting snack na. Ug ang mga nikanta nangayabag na. Ay, klaro kayong gipanggutom na kay unsan may oras sa hapon na gyud, mga kapobre, naglubo pa. Parisan po sa tong budbud nga perting lamia. Sa tanan nagtanaw karon, ali mga unta. Para sa inyo makanunayong pagsuporta ug pagtan-aw sa mong video diri sa Proud Pobre, daghan kayong salamat ug hantod na pod sa sunod higayon.